Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay isulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Awitan ko, ikaw Ginoo, simbahon ko ug daygon ko ikaw. Giwagtang mo ang kahadlok ko, kay ikaw ang kahayag ug kaluwasan ko. Takus ka nga pasidunggan ko, tungod sa labihan mo nga kaayo. Magpadayon ako pagsalikali mo, aron dili magkulang akong gikinahanglan. Diyos ug hari ko, ang gahom mo isang yaw ko. Pasalamatan ka sa adlaw nga tanan. Humo isang yaw ko. Pasalamatan ka sa adlaw nga tanan. Awitan ko, ikaw Ginoo, simbahon ko ug daygon ko ikaw. Giwagtang mo ang kahadlok ko,
Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan ug kahagalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Mapasalamaton kita sa kanunay sa atong buhi nga Dios nga sa makausa gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug kinahanglan nga dili kita mapakyas sa pagpasalamat sa atong Ginoo diha sa iyang pagprotektar ug sa pagtipig sa atong mga kinabuhi, taliwala sa katalagman ug kalisdanan ug sa mga pagsulay. Ug salamat usab diha kaninyong tanan nga nagapatalinghog karon nining taknaa. Salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo magabulig diha kaninyo tungod sa inyong paghatag og panahon alang sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. Kay sumala sa nahisulat sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 6, versikulo 33, nga nagaingon si Ginoong Hesus, "Apan, pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kini mga butanga igadugang kaninyo." Amen. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa libro sa unang Samuel Kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 13. First Samuel chapter 16 verses 1 to 13. Ang Ginoo nagatanaw sa sulod sa kasing-kasing. God looks on the heart. Dinhi sa atong pagatunan karon, atong madiscover nga ang Ginoo dili mupili o dili mo gamit sa mga tao base sa ilang hitsura o panagway o dili base sa ilang binarugan o kaakuhan o edukasyon o kahimtang. Kasagaran sa mga entrante sa kalibutanong pakontes karon, gibase kini nila sa ilang pamarog ug ilang panagway o hitsura ug sa ilang katason usab ug kung niwangon ba kini o himsog ba kaha. Ug ang uban usab nga pa-contest, ilang gibase sa kung daghan ang ilang supporters o daghan ang ilang makolekta nga mga donations sa salapianong bahin o boto. Ug ang uban usab mulungtad pa jud sa pustaan o sugal. Ug uso pod karon sa Facebook nga ang makadaog mao kadtong daghan og likes and hearts or shares kunuhay. Ug usahay pod i-appeal nila karon ang mga bata nga pudsa pa ug ipa-contest nila sa Facebook. Mga bata nga wa pay buot ug ila pod kini sila nga saninaan og mga hinamtong nga style nga daw sexy ug cute man lagi kuno tan-awon o sleeveless nga daw kulang sa tila ang ilang mga bisti. Mao kini ang kalibutanong pamaagi ni limbong, binakak ug kabuang. Mao nga ang Ginoo diha sa iyang pagpili ug paggamit og tao o mga tao alang sa iyang buluhaton o proyekto, wala siya mogamit niining mga pamaagiha o dili ang Ginoo magpili og tao base niining mga kinaiya nga atong gigamit o makita sa atong mga mata. Dinhi sa atong teksto karon sa unang Samuel Kapitulo 16, kini nga sugilanon sa atong teksto, nagsugod kini sa nahiunang mga kapitulo nga naghisgot mahitungod sa mga Israelitas nga nagsigi og apura kang propeta Samuel nga unta tagaan lagi kuno sila og hari nga maoy maggiyak kanila og maoy ilang sundon. Kay lagi gikapuyan na kuno sila og paminaw si Ginoo pinaagi kang propeta Samuel. Ug tungod sa ilang pag-apura kang propeta Samuel nga gusto nila nga aduna sila'y hari nga ilang makita sa ilang mga mata, ug nga dili lang daw tingog si Ginoo ang ilang kanunay nga madungog pinaagi kang propeta Samuel, sumao nga nagampo si Samuel. Ug tungod kay nakabati og nakakita ang Ginoo sa pag-apura sa mga tawo kang Samuel, diha dayon gisultian si Samuel si Ginoo nga nag-ingon dito sa nahiunang kapitulo 8 bersikulo 7, nag-ingon ang Ginoo, "Samuel, pamati ang tingog sa katawhan sa tanan nga ilang giingon kanimo, kay sila wala salikway kanimo apan nagsalikway sila kanako aron ako dili mahimong hari sa ibabaw nila." Ug mao nga niya ni higayuna
Sa laktod nga pagkaistorya, gisugo si Samuel sa Ginoo sa pagdihog kang Saul aron maoy mamahimong hari sa Israel ug mao nga si Saul nahimong hari sa mga Israelitas. Apan si Haring Saul adunay kinaiya nga wala kahimot sa Ginoo, kinaiya nga masupilon ug kinaiya nga pilosopo. O gawas pa ni ana ang silot sa mga Israelitas nga nahimo silang mga ulipon ug magbubuhat alang sa kung unsay gusto nga ipabuhat ni Haring Saul ngadto kanila alang sa iyang kaugalingong kabulahanan. Ug ang mga Israelitas musugot lamang pod kung unsay isulti ni Haring Saul ngadto kanila kay lagi gusto ug sila man lagi ang nagapura kang Samuel nga hatagan sila og hari kay kuno gipul-an na lagi sila og paminaw sa Ginoo pinaagi sa baba ni propeta Samuel. Ang hari sa mga Israelitas nga si Haring Saul masupilon sa mando sa Ginoo. Ug kung unsay mando sa Ginoo pinagi kang propeta Samuel nga buhaton ang matarong ug alang sa kaayuhan sa nasod ug sa mga katawhan, dili sundon ni Haring Saul. Ug mao nga si propeta Samuel wala na sila'y maayong relasyon ni Haring Saul ug nga gipasagdan na lang niya kay lagi dili na pud si Haring Saul gusto nga manduan pa sa Ginoo. Dako ang pagmahay ug pagbasol sa Ginoo diha sa iyang pagdihog ug pagpili kang Saul ingon nga hari sa Israel. Ug si propeta Samuel usab nasubo ug napungot sa binuhatan ni Haring Saul. Ug kini nga kinaiya ni Haring Saul maoy nagpaaghat sa Ginoo sa pagpili og lain o bag-o nga hari nga ikapuli ni Haring Saul. Naaghat ang Ginoo tungod sa binuhatan ug pagkamasupilon ni Haring Saul. Atong mahulagway diha sa atong kaugalingong mga kasinatian nga ug kung aduna kitay gikasaligan nga tao o mga tao alang sa pagbuhat sa maong mga buluhaton bisan pa og sakto ang atong suhol apan dili nato makita ang sakto nilang agi o trabaho, sigurado nga masuko kita ug mahay kita sa nasayang nato nga kwarta nga gisuhol, di ba? Ug kung nagbasol ug nagmahay man gani ang Ginoo kang Haring Saul, kita usab makasinati og pagbasol og pagmahay ngadto sa uban nga nakapakyas kanato. So dinhi sa kapitulo 16 sa unang Samuel, tungod sa pagmahay sa Ginoo kang Haring Saul, gisultian sa Ginoo si propetang Samuel ug nga gisugo siya. Gipaadto siya sa lungsod sa Bethlehem ngadto sa balay sa usa ka tawo nga ginganlan og Jesse o Isay sa Cebuano nga adunay daghan nga anak nga mga lalaki. Ang bersikulo 1 nag-ingon ang Ginoo kang Samuel, Samuel, sudli og lana ang imong sungay ug lumakaw ka, paadtuon ko ikaw ngadto kang Jesse ang Bethlehem nun, kay ako nag-andam og usa ka hari alang kanako sa taliwala sa iyang mga anak. Ang bersikulo 2 nag-ingon, ug si Samuel mingon, unsaon nako pagadto? Kung si Saul makadungog ni ana, iya akong patyon. Ug si Jehova miingon, pagdala og usa ka dumalaga nga baka ug moingon ka, ako mianhi aron sa paghalad alang kang Jehova. Bersikulo 3, ug tawga si Jesse ngadto sa paghalad ug tudluan ko ikaw sa imong pagabuhaton ug ikaw magadihog alang kanako kaniya nga akong hinganlan kanimo. So mao nga giandam ni propeta Samuel ang tanan nga gisulti sa Ginoo ug milakaw siya ngadto sa Bethlehem ngadto sa balay ni Jesse. Ug sa pag-abot niya didto, gipauban ni propeta Samuel si Jesse ug ang mga anak nga lalaki ni Jesse ug ningadto sila tanan sa templo alang sa paghalad. Ang bersikulo 4 nagsaysay nga sa pag-abot ni Samuel sa Bethlehem, ang mga ansyano sa Bethlehem nangahadlok og na nagkurog pagkakita nila kang Samuel.
Dili na to makita din sa istorya og kung ngano nga nangahadlok ang mga ansyano sa presensya ni Propeta Samuel dito sa Bethlehem. Apan tingali nabati nila nga guilty sila sa ilang pag-apura og hari nga tuwa na lagi nakita og nasinati na nila ang resulta sa ilang pagsalikway sa Ginoo ug naani na nila ang maong kagubot sa ilang kahimtang. Ug ato usab nga mahuna-huna nga tungod kay ilado man lagi si Propeta Samuel ingon nga sulugon sa Ginoo, natural nga nakurat pud sila ug ngano nga ning abot man si Propeta Samuel sa ilang dapit sa Bethlehem. Parehas ba kung naay kalit nga pulis o sundalo nga mo bisita sa inyong baryo, syempre mga kurat pud mo, di ba? So karon alang sa buluhaton sa paghalad, gibalaan usa ni Propeta Samuel si Jesse ug ang iyang mga anak lalaki. Ug sa dihang nahuman nga gibalaan ni Propeta Samuel ang amahan nga si Jesse, gisunod dayon sa pagpila ang 7 lamang ka mga anak nga lalaki alang sa pagbalaan. Ug sa dihang milabay pag-una ang anak ni Jesse nga ginganlan og Eliab, nakasulti dayon sa iyang hunahuna si Propeta Samuel nga mauna jud kini ang gusto sa Ginoo nga akong dihugan og lana aron mahimong hari kay maayo man kini og pamarog, taas ug gwapo pod. But pasabot nga ang itsura ni Eliab hari unon jud ay. Apan nasayod og nakabasa ang Ginoo sa panghunahuna og kasing-kasing ni Propeta Samuel, gisultian dayon si Ginoo si Samuel og nag-ingon ang Ginoo sa bersikulo 7, Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong kung sa gitas-on sa iyang barog tungod kay ako nagasalikway kaniya kay si Jehova nagatan-aw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas apan si Jehova nagatan-aw sa kasing-kasing. So mao nga ingon si Propeta Samuel, okay, so kinsay mo sunod og duol nako? Ug mao nga gipatawag pod pagsunod ang lain nga anak ni Jesse nga si Abinadab. Apan sa gihapon ang Ginoo nagsulti kang Samuel nga dili na siya maoy akong gusto. Ug mao nga gisunod na pod ang lain nga anak nga ginganlan og si Sama. Apan mao gihapon nagsulti ang Ginoo kang Samuel nga dili na siya maoy akong gusto. Hangtod nga nahurot jud og labay kang Propeta Samuel ang 7 ka mga anak nga lalaki ni Jesse. So dito sa bersikulo 11 nag-ingon, og si Samuel miingon kang Jesse, aniya ba dinhi ang tanan mong mga anak? Og si Jesse miingon, aduna pay nahibilin nga kamanghuran, ug aniya karon siya nagabantay sa mga karnero. Ug si Samuel miingon kan Jesse, pasugui ug ipadala siya dinhi kay dili kita manlingkod hangtod nga siya moabot dinhi. Bersikulo 12, ug iyang gipasuguan ug gipadala siya sa sulod. Karon siya mapula-pula kay nabuwad man lagi sa init nagbantay sa karnero ug inubanan sa kaambong sa iyang naong ug maayong pagatan-awon. Og si Jehova miingon, Samuel, tindog, dihuga siya kay kini mao siya ang akong pinili. Bersikulo 13, unya si Samuel mikuha sa sungay nga sinudlan sa lana o gidihugan siya diha sa kinataliwad-an sa iyang mga igsuon ug ang espiritu ni Jehova mikunsad nga puno sa gahom sa ibabaw ni David sukad ni adtong adlaw ngadto sa unahan. Si David ang gipili sa Ginoo nga dihugan ni Propeta Samuel aron nga mamahimong hari, mao ang ikapuli ni Haring Saul. Dinhi sa atong sugilanon, atong nasabtan nga sa tibuok pamilya ni Jesse ug ang iyang 8 ka mga
lalaki atong mahulagway nga si David mura og dinaog daog. Kanunay nga ulahi sa mga panghitabo, kanunay siya nga iwit, kanunay siya nga suguon, kanunay siya nga mahibilin sa trabahoon samtang ang iyang mga maguwang na aras balay nagtambay-tambay. Si David tuwa kanunay sa duruan, nagbalhin og nagpasabsab og nagbantay sa mga karnero. Sa susa mga kahimtang ni David dinhi sa atong istorya, ato usab nga mahinumduman ang sugilano ni Jose or Joseph nga ika-11 nga anak ni Jacob nga gidaog-daog sa napulo niya kang mga maguwang lalaki ug nga gilabay siya sa lawom nga uga nga atabay ug gibaligya ngadto sa mga estranghero nga mga negosyante nga nanglabay aron mamahimong ulipon si Jose o Joseph didto sa Ehipto. Apan unsa man ang nahitabo kang Jose? Gipanalanginan siya sa Ginoo, nahimo siyang sinaligan og nahimong gobernador sa Ehipto og nadato siya didto. Unsa man ang nahitabo sa iyang mga bugoy nga mga igsoon laki, napurdoy sila og nakabsan sa ilang pangita og gipanggutom samtang si Jose nagmauswagon sa Ehipto og gigamit sa Ginoo uga ang dinaog-daog nga si Jose alang sa pagluwas sa banay ni Jacob gikan sa kagutom. Mga igsoon ko og higala, ang kadak-on, ang katas-on ug ang hitsura ug ang pamarog sa tao walay kahimuan sa Ginoo apan makapalimbong kini ug maoy gipangita sa tawhanong mga mata. Apan ang Ginoo gipangita niya ang anaa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. So unsa man ang anaa kang David nga wala makita sa Ginoo didto sa pito niya ka mga maguwang nga lalaki. Unsa man ang nakita sa Ginoo diha kang David. Ngano nga si David man ang gipili sa Ginoo nga mahimong hari puli ni Haring Saul nga ordinaryo raman si David, tagabalhin raman og karnero, kanunay nga iwit, kanunay nga mahibilin, biniyaan, kanunay nga mahugmakan sa mga trabahoon, sugo-sugoon ra og kanunay nga ulahi sa balita. Mga igsoon kog higala, ang Ginoo dili matandog, dili siya matandog sa kalidad nga atong makita sa atong mga mata nga daw makapadani sa atong pananaw ug pagbati. Ang dagway sa tao, ang katas-on, ang pamarog ug kadato dili kana makatandog sa kasing-kasing sa Ginoo aron pilion kaniya. Bisan pa og taas ka og nahuman nga edukasyon, bisan pa og tulo imong degree nga nakuha o ning graduar ka nga magna cum laude, bisan pa og lihero ka sa kung unsa man gani kana, dili kini silang tanan makatandog sa Ginoo aron pilion ka alang sa iyang mga plano ug proyekto. Dili kini silang tanan makatandog sa kasing-kasing sa Ginoo aron gamiton kaniya. Ug bisan tuod gwapo man day si David kay mapula-pula ang dagway ug ambungan, ang nakatandog sa Ginoo diha kang David mao ang sulod sa iyang kasing-kasing, ang sitwasyon sa iyang kasing-kasing. Ang kasing-kasing ni David o yun sa kasing-kasing sa Ginoo. David was after God's own heart. Dito sa unang kapitulo, sa kapitulo 13, versikulo 14 sa unang Samuel, tungod sa pagkamasupilo ni Haring Saul sa Ginoo, gikasab-an ni propeta Samuel si Haring Saul o gisultian siya tungod gisultian siya sa tinuod nga plano sa Ginoo nga nagingon si Samuel kang Haring Saul. Apan karon ang imong gingharian dili magapadayon. Si Jehova nangita alang kaniya og usa ka tawo nga uyon sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Og si Jehova nagtudlo kaniya aron mahimong prinsipi ibabaw sa iyang katawhan tungod kay ikaw wala magbantay sumala sa gisugo ni Jehova kanimo. Ang Ginoo nagatan-aw sa sulod sa kasing-kasing, dili ang kung unsay anaa sa gawas nga makita lamang sa atong mga mata. Ang kasing-kasing ni David uyon sa kasing-kasing sa Ginoo. Layo ra sa pagpangita sa abilidad sa tao, ang Ginoo mahigugmang mupili sa mga sinalikway o mga simple o ordinaryo nga mga tao.
Ang Ginoo dili mo gamit og mga tawo nga ilado. Dili mo gamit ang Ginoo og mga gara-garaon. Dili magsalig ang Ginoo sa hidukado. Ang gamiton sa Ginoo mao ang mga gagmay nga mga butang o simple nga mga tao. Gigamit sa Ginoo ang gagmay nga ang gamay nga lungsod sa Bethlehem. Gigamit sa Ginoo ang simple ug ordinaryo nga magbalantay sa karnero. Mao nga gipili sa Ginoo ang iwit ug nilupig nga magbalantay sa karnero nga mao si David aron mamahimong hari sa Israel. Ang kinaiya og lihok o pamaagi sa Ginoo nagpalagpot sa bakak nga kaalam dinhis kalibutan. Nga ang kalibutan nagsangyaw sa pagtulunan nga kung unsa may dako-dako gani mas maayo kuno. Apan mas ganahan pa ang Ginoo mo padayag nga dili lang ang mga edukado ug ilado nga tawo ang makabaton og hiyas. Ang grasya sa Ginoo nagadagaya taliwala sa mga tawo nga sinalikway, dinaog-daog, pinasagdan ug iwit sa mga butang kalibutanon ug kini sila ang klase sa mga tawo nga gituboy sa Ginoo sa saktong panahon alang sa iyang buluhaton ug alang sa iyang kahimayaan. Maigsoon kog higala, dili kita angay nga masina sa ubang tawo nga mas arang-arang ug kahimtang kay kanato. Hinunua, magakalipay kita bisan sa kawaladon ug sa kasakit, uban ang pagkamatarong, uban ang pagkinabuhi sumala sa iyang mga pulong ug mando, ug uban sa pagbalaan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kay ang Ginoo magatuboy kanimo ug kanako sa insaktong panahon. Ang panahon sa Ginoo anindot ug hingpit ug makatagbaw usab. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan nga langit nun sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo. Salamat sa pagpadayag sa imong grasya ug pabor alang ngadto sa mga dinaog-daog ug iwit sa mga butang dinhi sa temporary nga kinabuhi sa kalibutan. Ipasinati ngadto kanila ang imong presensya ug gugma ug kahupayan, ang kalinaw ug kalipay ug tagbua ang ilang mga gikinahanglan ilabi na nining panahon na karon sa kalisdanon ug sa kawaladon. Salamat Ginoong Hesukristo sa imong pagtipig sa among mga kinabuhi ug bisan pa sa unos ug sa mga katalagman buhi ka sa kanunay. Salamat Ginoong Hesus nga gitugutan mo kami nga sugod ug pag-usab sa pagkinabuhi nga matarong alang sa pagpangandam sa imong pagbalik. Dalaygon ug simbahon namo ikaw. Sa kanunay ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop ang kaibado, kung hain kita nihini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dilite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi ang ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag ganito na Just turn